Maison mayong gabi ni ata sa atong tulmanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest isidiotornum cui non subist veritas. No vision can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad, kunwa sa kamaturan ipasukan. Si Jesus mingon, pabilin ka mo sa akong mga pulong. Nga akong mga pulong maong kamaturan, ug ang kamaturan magaluwas kaninyo. San Juan 8, versikulo 31 at 32. Ato ning ablihan sa pagampo. Sa samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, si Yahweh, iyang anak Jesus, Espiritu Santo, Paraklito. Nangamuyog, nagahalad kami Ginoo sa among mga pagampo, o usa ka dakong pagpasalamat among gituwaw sa among kasing-kasing, nga na kanimo. Tungod sa imong pagpanalipod, pagsagang, sa daghang makatalagman. Pasalamat kami Ginoo, sa dako kayong pasunding pista kasahulugan sa Senyor Santo Niño ang bata nga Ginoong magluluwas, si Jesus. Ug sa daghang mga panon sa katawhan nga 4 milyones, 4 million ilaben nakuha ang baga kayong katawhan ug atang makadungog ug dunay mga dagkong kagulian ng mga panghitabo. Salamat Ginoo sa imong kamakagagahom, kamululuyon ug sa imong pagdawat sa mga paghalan kinasing-kasing nga pagtuaw, pagsangpit kanimo. Pit Senyor, sangpit ni Senyor Santo Niño. Amo sang pagpadayon sa paghangyo kanimo Ginoo sa dugang nga kalinaw, kabaskog sa mong paglawas, may pagunahuna o katagi kami dugang kadasig o kaisog sa paglikay sa sala na mo'y makapukan ka na mo, mo'y makaulipon ka na mo sa daghang kadautan, katalagman o maangin san ang among mga minahal sa kinabuhi, among sakop sa pamilya o sa komunidad din kami magpuyog. Kaloy kami Ginoo, ug salamat Senyor Santo Niño sa imong maghupon nga gugma sa katawhan. Kay ikaw, Jesucristo, mao sa kagahapon, karon ug sa umabot, mao sa gihapon, walay katapusan. Ang bata, matan-on ug kahamtong, isip tao, pero isip Diyos, He is eternal, no beginning and no end, is always now and forever. Nangayo sa gamay panabang sa mahal nga Birhen, among langitong inahan. Sa imong paningingnan nga gibilin ka na mo, mahal nga inahan, sa kaputli, sa kakugi, pagpaubos, o sa kadasing, sa pagtabang sa uban nga nakinhanglan. Kinamong ipangayo sa ngalan ni Jesus ug sa panabang ni Santa Maria Birhen. Amen. Sa samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. May gabi mga igsoon, iyata sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Mo lutaw gyapon ta sa atong tulumanon bisan pa sa kadaghan sa mga katawhan na dili makatuyok sa ilang radyos pagpaminaw kanato tungod sa dakong hagit, pagampo, pagkigbisog o labi na sa paghalan sa atong mga sala nga to sa Diyos nga mapusgay ni pinagi sa atong pagtuong paghigugma sa Senyor Santo Niño. Yung ba na ito, badaling makalso sa Catholic Lay Minister nga tungas yun sa kabukiran na Domingo, ang mga pare mingon
you serve that the people in the mountain will obey their Sunday obligation. Ang mga pare di ay miilasan nga kini mga Catholic na minister, labi na sa layo na kayong kabukiran nga tungason sa mga Catholic na minister, di na kalugsong niya sa ilang mga kapilya chapels, magtapok man sila mga pagampo niya mabot ang mga Catholic lay minister na magsugod sa mga awit nga espirituanon pagampo niya pag-abli sa mga pulong sa Dios o pagpasabot sa kahulugan sa Ebanghelyo niya dugang nga pagampo sa mga paginulsol o usab sa pagkalawat sa mga lawas sa Ginoo. Kay kining mga Catholic na minister authorized man pagdala sa Eucharist kay dito sa kabukiran yun hanas mga pare pagpakumpisaw o ganahan sa sila mo kalawat matag Domingo kung sila yung mga kakulian sa ilang kalag. So dalay ko ng Diyos banato sa Aling Bacalso. Yan niya masan ni do o sa nato si Mado Aquino. Ato ihatag dayon ni Brad Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok, may gabi kanimo, may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao kutob sa Buton sa atong Sibya ni atong stasyon DYRF Radio Felsa 1215 sa dial sa atong maradyo. May gabi tanan nga nagtanaw ron sa atong Facebook atong makita na nga na si Brother Bernie Dormido atong akong kaubang lay Minister St. Joseph Palace sa Bulok. May gabi dia Bernie diya sa Linaw, Talisay City, Cebu. O tanan gayon nga nagsunod sa atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko niya Brother Sok ato ting hisgutan ang may tungod ining tradisyon sa simbahan sama pananglit sa tradisyon sa All Souls Day, All Saints Day o sa kaning tradisyon may tungod sa Holy Week. Biblically ba ni mabasa pa na nato sa Biblia Brother so kanang mga tradisyon nga gihimo sa simbahan sama sa akong gihinganlan palihog ko no Brother so Atong mahinumduman nga gitudlo gyud sa Biblia, gitudlo San Pablo ya sa 2 Tesalonica 2:15. Nganingon siya mauni ang atong tamdanan sa pagtuo. Ang Sagrada Skriptura ang balang kasulatan ya ang mga panudlo gikan ni Jesus gikan sa mga apostoles nga na natong tradisyon nga wala makarga sa Biblia o gikatuo ang buhing magtutudlo sa simbahan nga na natong magisterium gikan ni sa pulong magister sa Binisaya o sa English teacher nga doon natay gitamudsan nga mga atong ingno na basihan sa atong mga pagtuo gikan sa mga panudlo sa simbahan, mga dogmatic teachings of the Catholic Church. So muna nga doon na kita'y tradisyon na suhat ginas balang kasulatan. Yung bisan ni kani di ay sa Old Testament times, gipamugat gid sa Dios nga motuo ta og tradisyon nga panudlo nga wa na makarga sa Biblia, pero gitudlo sa mga katigulangan sa atong simbahan panaglit muna mga apostoles nasa ipundok singinganlag Church Fathers, mga sumusunod ni sa mga apostoles nga human sa kamatayon sa katapusang apostol nga mo si San Juan Evangelista nanay nagsunod-sunod nagkadina nga mga tinunan sa mga apostoles gingan na sila sa kinatsilag Santos Padres o the Church Fathers. Dagkani sila nga nakasaod, nakasilsid yun pa pag-ayo silang alimpatakan sa mga gipanudlo ni Jesucristo. Panudlo sa mga apostoles. Dili sa
Isaias Kapitulo 21:59, nagisgot si Isaias agda sa Diyos kaniya nga ningon ang Ginoo ngadtos makatigulangan kaninyo ihatag nako ang mga pulong sa Diyos niya ipanudlo kini sa inyong mga anak silang pagtubo sila na sa makatudlo niya sunod na siyang kaliwatan o gikan ni kanako nga pulong niya gihatag ko kaninyo o kinisan igatudlo sad sa mga hamtong ngadto sila mga anak o hangtod sa umaabot nga kaliwatan. So muni ang gipahibaw sa Ginoo nga doon na gid siya ay spoken words, not written words. Nga gibili niya sa mga katigulangan. Nga katigulangan mo tudlo nini ngadto sa mga kabataan. Ang kabataan sa mahamtog na mutudlo na sad ngadto sila mga anak ug hangtod sa maabot pang kaliwatan padayonon kini. Mao nag-ingon sa Ginoo diha sa walang kasulatan. Unya dili sa Isaiah 59:21 ato ning basahon kadiyo. Kaya nag-ingon, may tungod ka nako kini mao ang akong tugon uban kanila. Nagaingon si Yahweh, Diyos. Ang akong espiritu na ibabaw nila, ibabaw kanimo, o nga akong mga pulong nga akong gibutang sa imong baba, dili mo bulag gikan sa imong baba, o gikan sa baba sa imong kaliwat, ni gikan sa baba sa imong makaliwatan, sa kaliwatan nga umabot, si Yahweh sukad karon ug sa walay katapusan. Muni nga na natong oral tradition, not written in the scripture. Nasa Isaiah 59:21. Liko na nako kay ato yung ipadumdum kay doon ay mga ikso na itong maminaw kyo hasaning tekstuwa. Isaiah 59:21. Morning nga lagog tradition, oral teachings of God relayed from Him down to the mouths of the chosen people. Niya gato sa mga taong yang ipili, mutudlo gato sa mga anak, ang mga anak nga mudako mutudlo ug mulumtan ni subang kang kaliwatan. Niya nga lanig written, no, unwritten words, not really inscribed in the Holy Scripture. Wa masuwat sa Biblia. Niya kanang ingon nato dungaling nga mga pag dunay panahon nga mo sa ulog tag adlaw sa mga minatay Semana Santa uban pagka sa ulugan nga gi-practice sa atong simbahan. Kung wa na masupak sa Biblia, apil na sa ipanudlo sa mga karaang mga tao nga gidahang tud karon nga maghahatag og kaugdahan og pag-agak sa mga tao sa unsa man ang buot ipadayag sa Diyos kanato o sulundo nato nga kinahanglan padayonon. Morning nga na nato church practices and traditions. Basta di lang masupak sa Biblia. Matud pa San Pablo na sa Filipos 4:8. Ang bisan unsa man nga kamatuuran, bisan unsa man nga matarong, bisan unsa man nga putli, bisan unsa man nga naghatag og kamatuuran, batsaya na ninyo. Bisan inyo lamang na dungog na bati, gikan kanako. Sa tuban na dungog og nabati, gikan ni San Pablo. Wa masuwat. So, muna nga naagid ay oral traditions, not written in the scripture. Ug mo na nga na itong apostolic traditions.
kana gi hambin na sa simbahan nga tinuod, depositoryo sa mga puong nga nasuwat mo ng Biblia o depositoryo sa mga church fathers. Kinsa na mga church fathers, San Atanasio, San Ambrosio, San Cirilo, ug uban pa nga daghan kay mga church fathers nga way laing gitagad o gipaminaw gikan sa wali ni Kristo, mga pulong ni Kristo, gisawod sa mga apostoles. Unya ang mga church father na minaw, na mati, ug ilang nagisilsil silang kalag, ug ilang gipambit sud sa simbahan sa Dios, ug gilantaw kanunay nga dili masumpake sa balang kasulatan. So muna ito gipambit nung alingon sa kami nung danon sa apostolic traditions. Importante na. Salamat, Brother Sok. O ang sunod na to nga follow-up question na ni Brother Sok, kanang giingon nga usa sa mga tradisyon nga ato sa nga gi-practice sa mga Katoliko, kaning Santos nga misa, mahog ba ni siya og tradisyon, Brother Sok? And then naabatay mabasa sa Biblia ang sequence nining Santos nga misa, palihog ko no, Brother Sok. Kanang lintunganay nga bahin sa Santos nga misa nasuhat gina sa Sagrada Escritura na sa San Juan Uluhan 6, 54 ngato 56, sila nga nagkatikom ang iya mga tinunan mga apostoles. Ang atong Ginoo imo sa mabugat, matulunanon nga pakigpo niya itong Huwebes Santo kay pagkaugma Biyernes Santo na mo man ang adlaw sa kasakitan o siyang kamatayon. Kanya, nilantaw siya mga tinunan nga gusto yung musaon sa labing hinungdanon nga irinsya spiritual ang usa ka panulundon nga espirituhanon o maong Santos nga misa nga human niya mahimo ang pakigpulong pagpangandam niyangad siya sa langit o niya mahimo sa pagkonsagrar sa pan nga nahimo nga iyang lawas, pagkonsagrar sa bino nga nahimo iyang dugo o ni sultima siya do this in commemoration of me. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako, kay sa inyong paghandom niini gihandom ninyo ang akong kamatayon. Pamugat ni Kristo paghandom siya kamatayon, kaya ang kamatayon mo ikatapusang kinatas ang pagpadayag sa Diyos na mahal o ni Kristo Jesus o si Espiritu Santo ang kamatayon ni Jesus. Nga buhi kanunay siyang pagka-Diyos pero nabanhaw iyang lawas sa katukan daw na nasa San Juan 2, 19-20. Pati ako, ingon si Jesus. Kaya akong banhaw na kong lawas sa katukan daw. So muna nga gibili na ni Jesus, do this in commemoration of me. Nasuhat ka na sa Biblia, ang sumpay, kay kinsa katong mukaon sa kong unod, minom si kong dugo, ako mupuyo ka niya, siya mupuyo ka na ko. O kanang tawa na dunay kinabuhing walay katapusan. Banahon ko siya sa katapusan mga adlaw. So mo ni ang basic lintunganay, mo ni ang naas kasulatan nga hugpong gibugaton sa Santos nga misa. Pero ang sequence sa misa, tradisyon na palitan pagsugod introito. Sa gikan na sa Latin word nga pagandam, meaning usa ka pagsimba nga labing balaanon Santos nga misa. Niya sa mong pagpangandam doon ay mga paghinulsol sa atong mga sala. Dayon pagbasa, pagpaminaw sa pulong sa Diyos gikan sa mga patriarka, gikan sa mga sinulat sa mga apostoles. Ya sundan sa may balita ni Kristo. Ya mo'y giagda sa kadaguan sa itong simbahan
nga pare mo pasabot sa mga pulong sa Dios. Kay pulong sa Dios usa naman nakawali ni Kristo, pero kinahanglan idladlan nga sa may pagi masabtan ug mo tumong sa katuyuan sa Ebanghelyo nga unsay atong angay tuhuan, unsay angay natong likayan, ug unsay atong pagabuhaton, what to be believed, unsay atong tuhuan, unsa nga atong angay pagabuhaton, manang application. So kining sequence sa traditional na siya, apostolic tradition. Kay basahon ni mo sa Biblia, wa man tayo mabasa mo ning sequence so good tunga-tunga dayon santos nga misa, not written in the scripture, meaning that is attributed to tradition of the apostles. Wala galing ang tubag sa imong may kaimportanan. Di mo sila ismado o kino ato sa paminaw mado. Salamat. May gabi sa tanang kapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang kitanawas pagtuong Katoliko. Badsok ang akong pangutana, badsok may tungod sa kaning magtiayon, badsok ba kanang bisag wa sila magkasal, badsok ba sa kuan kining huwis o sa simbahan sa pari. Unya badsok nagpuyo-puyo sila, badsok nga kanang usag-usa nila, badsok ba wa sila kanang gihimo nga kuan, badsok ba kanang ganing buhat sa kaminyoon, badsok kanang sama ng pagpaglawas, badsok kana sila, badsok nga kanang magtiayon, badsok nga ila nagisud lang nga sakramento ha, badsok bisag wa sila kuan, badsok kanang bisag wa sila kasal-kasal, badsok unya, badsok kanang kuan kanang wa sila magbuhat og kanang kuan, badsok kanang pakikilawas, badsok makasa gihapon sila na, badsok. Daw tang padigingnan kay nagpuyo man sila. Bisan tuon sila wala mohimo sa pribilehiyos kaminyoon kanay mong gisgutan. Pero nagpuyo-puyo man sila. Understood by the community nga magtiayon. So di modo na silang una-una nga nipahimuos sila sa pribilehiyos kaminyoon. Pero man kadawat og sakramento. Mo na nga bisan tuon wa sila mohimo niya naglawas nun nga pribilehiyos kaminyoon. Pero sa matas katilingban, skandalos kay naghibom sila nga nagpuyo man sa kabalay. So within the minds of the people believing sila nagpahimulos bisag wa, pero angay nilang buhaton dili sila magtipon, kaya labi na wa sila kadawat og sakramento. Mga ang bags mga Aquino niya atong i-acknowledge ni atong nananaw karon na si Brother Dinis Labaho diya sa Aklupan, Talisay City, Cebu. Niya si Junin Bunit, si Ted Ju Lumanog Jr. Mayong gabi kanatong tanan nga namo nagtanaw sa atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Brothers, so, padayon ta sa tradisyon. Ang tradisyon sa una na kainomdom ko sa gamay pa ko nga sa diha sa Santos nga misa din nga ang gihimo kaniadto is Latin man ang misa. Latin man ang misa niya. Ang parisad magtalikod to siya nga magtanaw nito sto pero nakulo. Unsam to siya, Brother Sok, kanang nahunong man to. Buot ba pasapot ato nga nahog to imbalido or unsam to siya valid bagyapon? Wato'y patighog sa simbahan o sa ka-invalido. Yan lang na ito mga accidentals of the mass nga nasuna sa mga mahimong mabalin-balhin sa masasinina sa pare sa puti, sa pula, sa itom. So,
apil na niya na sama niya doon mong isgutan nga kining mag-atubang ang pare sa altar. So, dili man na dautan. Yan, tuyok sa ng pare panahon sa Ebanghelyo, matubang na sa mga tao. Hangtod nga, ang altar na ang pare sa tubangan sa altar, so magatubang na siya sa mga tao. Yan ang lingua latina, pahamangno na ni Pope Pius V na Santos Ganesia. Kaya nagtuo siya nga ang lingua latina, Latin, ang sinulungang Latin, mo'y language of the church. Kay ang mga pare igsuot sa seminaryo, ang ilag yung gipukus gawa sa religion points mao ang language of lingua latina. Unong gina katuig ang Latin study. Yan doon na pa'y Greek o English na sa Tagalog. Yung may hinungdanon mo ang lingua latina. Kaya kung siya kapare matuboy sa iyang katungdanan sa pagkaubismo niya wanto sa Roma niya doon na dito yung mga dagkong issue nga ingno nato pag-ukman himo sa pagkanaog o mga maing pagunana sa ilang lantugi di man magkasinabot ug balitan pulo sila gikan sa Amerika in English ya sa Africa line sa pinulungan sa Pilipinas Tagalog. There was only one language that they can understand to be understood each other because of the long preparation of lingua latina. Niya dayon masag papa mo sa kardinal ba so mo sa iyang pakigpulong sa mga misa lingua latina mo itong giugda ni Pope Pius V na Santos Ganesia pero nakabungat siya nga kadtong mga nason sa Asia nga dugay na nga sa pagmisa ni gamit og pinulungan ng lumad dili lingua latina. They can do it. Those who have already 200 years in the practice of saying mass in their own language. Do it. Ngayon sa Papa sa tubadili ito absolutamente. Wala nga dihasan nga gipahunong na wala pa nga sa tupawa encourage nga mo gamiton ang lingua latina para masabot sa mga tao sa mga pag-ampo nga kaniyan tulin natin nga magkaduyog sila sa mga pag-ampo nga masabtan nila makahuluganon sumala na sa 1 Corinto 14 nga mas mayo ang pipila ka po nga masabtan kaysa ka mga po nga wa magkasabot so mo ng discipline of the church pero nagpabili na sa canon law nga kung ang usa ka pare magmisa o lingua latina linatin makahimog yapon siya o bisan sa pinulungan nga iya bang ingno nato nakatunan siyang pagka-lumulupyo sa Amerika English nga Cebuano Tagalog o Bisaya mahimo wa mo hikaw ang simbahan niya na pero dili na mo gi-focus nga kana lagi mo ipinulungan tungod sa madama sugid ang katuyuan niya na. That was really intended nga during the seminary life, study life of the young man na magpare tuon siya Latina lingua ang mga misal Latin man ya madugay ka ng unang katuig tuon kag Latin pareho ka katog in English makabasa kag Latin kasabot ka dito magasulti sad ka kay kanto mo sa seminaryo manang papilin yapon katuon tag napay nabili natong Jude na katunan sa lingua latina in Spanish in English na pero ang lingua latina 6 years to 7 sa 7 gani 7th year
di na kamuto og grammar ng katong vocabulary. Libro na ang usas mga kining philosophy books purely written in Latin. Pero kung nagatuon ka itong 6 or 7 years, moral sa kagabasa in English, makasulti kag Latin. Pero karon di naman kayo encourage nga pamugat yun para partly not so much very heavy study of Latin seminary karon. Yan to, dili sama sa kong nabutan nga pitugid ka tuwing so magabasa kag Latin, kasabot ka, may mo sa musulti kag Latin. Pareha in English. Kaya in English, eskwela kag 3 years, nagana kay katunan, you can speak English. You have so many vocabularies. You are master with the grammars. So therefore, pareha na ang Latin, mas grabe pa gani. Kay 7 years. Pero kapito ko tuig, wala ito grammar sa Latin. Libro na. Kabisahon ni mo niya, sabot ka, niya magasulti si kanina basta bansayon kaya bisagon sa imo nakatunan nga lingua noiba niya di na mo bansayon mawara na malinis na si mo na wala nga ang importante nga maggamit yun wala nga itong mga pari nga karaan magtabi Latin yun si Rizal sa pagkabilanggo niya sa dapitan na kuha na mabahin niyang utok murag dal main muna yan to gisas pare kura parukos dapitan kachila man panahon niya og yun siya nga after the mesa mayor nasutso magtabi ta padre sugot ang pare kay gimingaw sa pare sa mga pinulungan nga lantip og laom sa katawang kapatid sa filosofiya, patid sa teolohiya, kamao pag yun sa Latin language. Wala nga, magtabi ito sila, either Spanish or Latin. Kaya si Rizal, nabaw na kamao mo kinat sila, kamo siya sa Latin. Wala nabaid siya pag-ayo sa mga doctrines debated with one another, natugin siya Rizal. O dito sa simbahan sa Dapitan, karon ay haligi, nga gibutangan yung marka din dito kining na haligi sa simbahan anin din mo tindog si Rizal sa pag-attend sa pagsimpa gibutan dito simpa ito si Rizal Domingo so pare lipay kay doon na siya ikasangka na ba sa mga pangutana, mga issues of the time and 2 languages they used either lingua latina or lingua Espanyol. Wala nung aling ang kinabuhi sa simbahan. Pangutana or pagpasabot usab sa may tungod sa Santos nga misa. Nya, brother, so ato sa ning i-recognize ang atong magkaigsunan nga nagtanaw karon sa Facebook na si Rowena Idolantes diya sa Sibunga or dinadapit sa Sibunga may gabi diya. Yeah. Brother Sok, naasa atong pagtulon ang Katoliko nga dunay tulo ka klase ang iglesia nga ginganlan din na nga katuginganlan og Militant Church, ginganlan og Suffering Church, and Triumphant Church. Kini sila moray gisgutan din na sa atong pagtulon ang Katoliko nga mao na siya ang hanay sa iglesia nga iya ni Kristo. Sa to pa, brother, so wa na to ilabot ang katong sakop sa iglesia nga na impierno. Palihog ko no, brother, so unsay may tabo atong iglesia nga na impierno na unsa may ingani ato kay ang naay sa purgatorio gingnan nga Suffering Church niya ang Militant Church kitang tanang kaning buhi pa o katong triumphant ato na sa langit unsa man to ang tuwa
sa impyerno. Paliw ko no, Brother Sob. Mao to ginganlan dong alingog kining Iglesia di Damnatio sa ito pa di Condemned Church Church in Hell man. One of my, actually there's no term of church within the sphere in hell. Kaya ang nasa impyerno mao man ang kalaglagan, kasakitan niya, ang tanang mainit nga kayo sa kalibutan dili makalabaw sa kainit sa impyerno. Ang labig yung mangilngig, it is forever hangtod sa kanturan. Ya ang simbahan mo na yun natong the Triumphant Church, ang madaugon nga simbahan. Gibungat maguna ni Kristo madaugon na sa Pinadayag 21 sa Isong City. Gipamugatan na ni Kristo ug kadtong mananaog katagan ko siya ganti sa tubig sa kinabuhi nga walay katapusan. Kadtong mananaog purong-pulungan ko sa ganting walay katapusan. Ug siya may mong akong anak ug ako si Kristo mingon ako mong yang Dios. Mo nang tekstuha nga gipangita nila nga doon na kunoy tekstos Biblia nga si Kristo Jesus may angkon nga siya Dios. Yes. Mo na nas Pinadayag 22:13 ningon si Jesus, ako si Jesus, si Kristo. Ako ang Alpha ug Omega. Akong nagamando sa anghel. Ya si bugagamay sa Pinadayag 21. Ya sa City, si Jesus mingon, ako ang Alpha ug Omega. Ang madaugon, purong-purungan ko sa kinabuhi ng walay katapusan, tubig sa kinabuhi. Siya mo na nga triumphant sa ito pamadaugon nga mga kalag na sa dinipas kalibutan, nidaog sila sa mga pagsulay, mga tintal, mga katalagman, mga panggukod, o ang ilas ang pagka nahaumon sa lapok sa kasalanan, bangon, sukulasan, ya sangpit na sa Ginoo, hantod ilan na yung gipaksan ang ilang hawak sa gahom sa kamaturan, o nagdisunom na nila ang balang sapot sa kaluwasan, o kasukul na sila sa iyawa. O din yung kalibutan na madaugon sila. Pagkamatay nila, ginganlan sila og winner or overcomers. Overcomers. Sa ito pa mananaog na. Muna nga, ngayon lang tag the Iglesia sa ito mong term na dungaling? Iglesia Triumphant Church. Sa kita sila na Iglesia Triumphante. Triumphante. Muna nga lang Triumphant Church. Ang madaugon nga iglesia sa Spanish na. Ya, ang iglesia militante, militant sa ito pa, kiksangka pa ba? Militant church. Kita nga niya sa kalibutan. Ya, ang iglesia purgante di suffering church nga ni agi gagmay nga salawan lamay nulsuli namatay sila doon na ilinisanan. Kung muna mong basa sa 1 Juan 5:16, kung nakakita kasi mo iksoon nga nakasalaga mayra, iyan po na kay patungunon siya sa Diyos. Ya, doon ay agyanan. Doon ay tao nga mapukan, mo agi kayo pero maluwas pa. Na nasa 1 Corinto 3:15, so nagpasabot na kanang napita, linisanan sa gagmayng sala. Kay maluwas man, bisag mo agi kayo, mo nang iglesia purgante. Ya, iglesia militante kita na niya sa kalibutan. Ug kadtong tuwa na sa langit, iglesia triumphante. Triumphant Church in English. So, mo na nga, maninguha kita ng kalibutan na. Kay militante man. Yes, San Pedro sa 2 Pedro 1:9. Nga to si Jesus, ningon siya, ayaw good pensa. Ningon San Pedro, panlimbasugi gayon. Panlimbasugi gayon. Sa pagkabuot sa imong pagkatinawag. O kanang pagkatinawag, ang dapit sa Ginoo para sa kaluwasan. So, kinahanglan maniguro kita, makigbiso kita
nasa Pilipos 2:12, panlibasugid yun ang imong kalawasan. Uban ang kahadlok ng pagkurog. Di ba na? Uban ang kahadlok ng pagkurog. Mula sa Pilipos 12, busa mga inigugma, maingon nga kamo nagmasinugtanon sa kanunay, dili kay sa akong atubangan lamang, kundi labi na pagayod sa panahon nawa ko diya kaninyo, paningkamuti gyud ninyo nga mamunga ang inyong kaluwasan uban sa kahadlok ug pagkurog. Paningkamuti gyud, so ganang pong paningkamuti gyud sa ito pagkigbiso kita sa pagsukol sa tintal siyawa, labi na ning mga tentasyon sa unod, mga babae ron nga guwa, sure, magpakita silang malalikon, malalikon lawas suban pa ya ang mga batanon dali kay mapusgay ang ilang kasing-kasing sa kaibog o nag-alintabo na ulagnong pagpati. Yan ang sa kunaan ay ulagnong tinguha. Last LUST ang maulagnon nga tinguha. Sa imong makita ba? So, naanas Biblia. Kung mutanaw ka sa babae uban ng pagkaibog, nakabisagwa pa na ni mo hilabti. San Mateo 5:22, 5:28. Kung tanaw ka si mong kaaway, gusto ni mong patyon, bisag wa pa ka makahika pa na doha na kasana ka. Wanang hinanglan yun, gano'n natin, control, self-control of our mind sa itong unahuna, sa itong tinguha, ato ginang iagi sa itong self-control, pagka mapugnan si kaugalingon, o sangpit din sa Ginoo, kay mo managi tugon sa Ginoo. Gusto kang din makasa, tawag ako, sangpit ako, kaya kumuluwas ka nimo. Na nasa San Mateo 26:41. Sa balik na ni Brad Aling Magalso. Daghang salamat Brother Sok niya sa dilipata nga sunod nga mga pangutana ato sa ni-recognize si Brad Alan Tanggapan. Mayong gabi dia Brad Alan Tanggapan niya si Konsehal Rudy Cabigas, kumpare na to nga City Councilor niya City of Talisay, si Attorney Giovanni Sususco. May gabi dia mga amigo na to nga nasa City Hall nga magtrabaho or City Councilor or Legal Council si Attorney Giovanni Sususco. Nga Brad Sok, day nangutan na diri sa atong Facebook Live nga si Tidjo Lumanog Jr. Ang iyang pangutan na Brother Sok, ningon siya nga nabagunoy dokumento diha sa simbahan nga gibawal ang pagdebate sa mga pare. Paliw ko ko Brother Sok kaning patinaw sa iyang pangutana nga niya sa Facebook nga pangutana ni Jutid Tidjo Lumanog Jr. Wa ko'y nabasa nga dokumento kaligunan, pamanlong o pag-disiplinas mga pare nga dili makiglantugi. Ang pinuray naman sa 2 Timoteo na ningon nga kining likay ang paghimo o binuang nga lantugi nga lagmit makatukmod nimo sa mga pong ngilad, mga buhat nga ngilad o makasa ka na hinoon. So likay ang binuang nga lantugi. Kanara na yung binuang nga lantugi kay nga itong Ginoong Kristo bisa sa batanon pa siya sa mga 12 to 13 years old. Dito na siya sud sa kining sa kabahin lawak dito sa templo nga doktor dito makinanmanon, mga master of laws na patid kay sa malawang pagtulunan sa Dios o sa mga balaod sa Dios. So dito ang mga batugang mga
estudyante sa balaod sa mga pagtulunan sa Judaism doctrine. Yan dito si Jesus, kung naibong ang mga bantugan o batid sa balaod, kinsa pa din bataa nga laom kay pinangutananan. Yan magkatubag sila mga pangutana. Galingon-lingon sila, pero interesado sila to learn and to listen to that young person na mo si Kristo sa batanon pa kayo. Nakita man to si Santa Maria San Jose kay hitukad doon sa pagkita kay doon na may grupos mga batanon nga magtapok sa kuyog adto sa ilang dapit sa templo para sa mga pag-ambog, pagsimba o pagtuon sa mga pagtulunan sa Diyos. Sabi nila dito pa na langan ang mga batanon. Pero pag atong los templo ningon si Jesus, nganong nangita pamukan ako. Nabala ka kay may anak, imong amahan ako nabala ka, nangita ka nimo. Nining panahon na nagsugod ako pagbuhat sa buluhaton sa akong amahan. So muna nga, nakiglantugi atong Ginoo in the sense nga there was an exchange, question answer, and maybe some arguments to clarify or to disagree with. So wala, dili sa Ginoo ang lantugi. Niya may batanon dire si Apolos sa buhat 18:24. Nga si Apolos usanay ka batanon nga tinunan ni Juan Bautista. Pero namatay si Juan Bautista, nakahunaw na siya pagtakli ngadto sa pundok ni Kristo siya mga apostoles ug gidawat siya sa dakong kainangop ug kadto din siya batid sa pagkasulatan, batid sa kasulatan ug batid sa iyang pagpanulti ug dayon sa daghang mga pagsupak sa mga pagtulunan o gitudlo ni Kristo, kinimong batanon niya tubang uban sa kaligdong, kabuutan o siyang pagkilantugi kanila o ngani daghang nakabig niya sa pagkilantugi. Nakapagani niya sa buhat sa mga apostoles 18:24. So dili makita nato nga ang lantugi wala idili basta ligdom o tinarong nga lantugi. Pero kanang lantugi mura natas tigbakayan. Di pa kay kung magsultin pikas, antog ng pikas, niya siyagit pa, tulisog pa. So that is not good kind of exchange. Marang kung mo tao ngalan og debate, pero meron na timang angay pag-debatihan. Kay lantugi lang nga pulbahon na itong nayandaw. Dili na lantugi, di mo na lalis. So, topic na doon ay affirmative, affirm na sa mamingot nga akong pamatudan sumala sa Biblia o mga referensya nga ang Iglesia Katolika maong Iglesia gitukod ni Kristo. Yapil ng sumala sa referensya kaysa kaalam 8 nagingon man ang Ginoo nga kinahanglan nga modawat sa kasaysayan aron mo lapad ang imong kaybaw ug maandam ka sa mga pangatarungan nga matarong nga katubag na sa mangutana kanimo. So magtuon usab ikaw sa kasaysayan na gina ipapil gyud pagtuon sa kasaysayan wala nga butagan nato referensya niya rules wala marigla nga dili mo salot sa mga nagsulti pampikas niya dili magisigot og tema nga way labot sa ikalandugian nga tema niya way mga panulisog niya way paggamit sa mga personalan niya kinahanglan mo tamod sa moderator kung doon na kay reklamo sa nagsulti i-address sa moderator aron mo hunong nagsulti niya ang moderator mo patinaw unsay imong objeksyon sa nagsulti pa nga kung ipahunong yung moderator siya dili mo siya kuna nagsulti naman o mga dili angay silang tuki nga bugo kada
dili na magamit. Ayaw na gamit adong iwa na labot silang tuging mga personalan. So doon ay time, pila ka minutos sa pagbarog sa affirmative, mga 10 o 15 minutes. Doon ay 5 ka minutos nga gamiton sa pagpahutana sa nibarog. Mubawas po ang negative of 15 minutes. Maniya na doon na sa 15 minutos. 15 minutes. Doon ay mga 5 or 10 minutes nga close examination. So, muna siya, doon ay rebuttal at sa katapusang bahin, magunaman ang affirmative, siya say mawahi sa rebuttal. Ang negative, mawahi sa rebuttal. So, doon ay rules. Basta na very orderly kung mayo na namatang silang tugi. Nga doon ay moderator, doon ay timekeeper. So, muna siya ngayon o professional and somewhat kind of moral and legal exchange. We call it professional debates. Pero pag siningkahay na tayo, puno mo na lang na ito kay nasuot na iya paglantugi nga musang kong panag-away. Nagikan sa initsahay sa mga puong nindot, mo kalitlag initsahay sa gaya kayong kumo sa gusa. And that is condemnative. Ang ngayon nagpaunungon kay makahimo daw tangbuhat. So muna doon aling watay mabasang dokumento nga ang pare gididaan sa pagdebate. Pero usually kasagaran na mga pare nga puno kayo ang iyang trabaho sa catechism niya, sa teaching, uban pa nga mga proyekto para sa simbahan. Huwag kayo siya mag-andam o huwag siya magtuon sa pakiglantugi. Kaya kanalantugi, magtuon nagyo kaniya na. So doon ay mga pare nga bestowed upon, gitagan o katungod, tagan ng otoridad o pagtugot sa obispo. Pero kinanglan nga nagtuon siya magsama ni Apolos na buutan nga rin lantuki daga nakabig niya. So di modo dili daw tanang pagiglantuki sa buhat 17 si San Pablo ordered his companions go to the Agora merkadong dako yan dito daghang mga philosopher sit upon with me a formal debate. Mata San Pablo, kanon ito siya debate kada daw, pero ito siya kitagaway. Tungkol kay nagyod sa orderly, niya naasad sa pag-respeto sa gusa. O dili sa pagkagot o pagdaog, kundi sa pagpadayag, unsa ang tinuod. Dili sa pagkabot, kinsay mo daog, kundi ang mulutaw sa pagpadayag unsay tinuod. So muna nga kinahanglan doon nagay libro referensya and foremost doon nagay sumbala sa Biblia. Ano yun? Ayan ay sumbala lang sa ibong kaalam kay sa Sirach 3:23 daghang nangasalaan sa kaugalingong opinion sa tao. Ato nalikayan. Doon Pinaw sa pangutanan Tejo Lumanog Jr. sa iyang ipadala diha pinagi sa Facebook Live na to. Yan naroon si Norberto Almacen, tanaw sa nato. May gabi diha, Brad. may gugulan ng balik taga Almacen. Kumpostila ni. Kumpostila. Oo. May na siyang mo tamahayag sa pulong sa Diyos diya sa mga merkado kaya na siya nga siya o sa dili pa ta magsugod ay tambal nga importante kayo. Nasa yung mga tambal. Mana ang nasa naminaw ron sa Radyo Bradshaw si Sammy Dilbo diha sa Lagtang Talisay City, Cebu, kauban natong lay minister. Yung sa ako sang bugto nga iyaan nga naapa nga nagpabilin na si Tia Masing Bacalso Batilier. May gabi diha
Lorinda Bateler, may gabidaan niyo. Ya Brad, so nahog magyapon ni og tradisyon ang pagrosaryo. Di ba gidili man na dito sa Biblia nga ang pagbalik-balik o pagampo or pagbalik-balik sa pulong dili maayo kanang murag nagsumay-sumay ko no. Unsam ni Brother Suka may tungod ning rosaryo kay usama sa ni ka tradisyon diya sa simbahan. Unsam ni siya biblical na Biblia na basta tay base ni nga liha o gika na gikutlo ng pagampua. Kanang santos nga rosaryo, misteryo sa kalipay, misteryo sa kahayag, misteryo sa kasakit, misteryo sa kahimayaan. Naagina sa palang kasulatan na suwat kina siya. Wala nga, that's biblical. Nga kanang pagampo na nato nga daghan ang pangalian nato sa panabang ni Santa Maria kaysa manamo intindid na kay kinahanglan nga moagita sa usa ka balaan nga dili kapalibaran sa Dios. Mo na Santa Maria. Manang muhangyo tan Santa Maria sa kanunay aron nga dunggon ang atong gipangayo natong agi ni Santa Maria o si Jesus di kabalibad siya ginahan o sabi sa daghan na siya pero muna mo sa bulak kasing-kasing siyang iyang anak na si Jesus nga gikan kaniya o gidaan niya itong mga pangilipo mga pagkinahanglan o si Jesus malipay niya na so manindot ka na nga pagampo nga niningon si Pius X ba ito? Ngayon siya nga next to the Mass the strongest prayer is rosary. Sunod sa misa ang labing kusganon nga pagampo nato mo ng santos nga rosaryo. Sa daghang mga moderno nga santos dili ka makaraan pulos yun mga devotees pulos yun naghalad silang panahon sa pagampo malandong sa mga misteryo nga atong isigutan nga nasulat sa Biblia upan ang kinasing-kasing nga pagpamalandong sa katuyuan sa simbahan intention of the church huwag sa atong intention personal and also for our family a family that prays together stays together so muna pong ni itong atong misyonero sa kining Rosario namatay na so ang atong pag-iusas pagampo mo'y pagkayusa sa Diyos nun nga tuyo kalinaw dagang nga magkasasala ng mga batanon mo pag-rosaryo nga tuloy nilang kinabuhi imawan nilang doon ay mga milagrong may tabo sa atong paghimo sa santos nga rosaryo upan at pagandam sa pagtuo o sa atong pagpaninguha paglikay sa sala katapang kay nato ang panapang si Virgin Maria nga atong ina the Holy Rosary. Sa kanang rosaryo, Brother Sok, na ba tayo mabasa din sa Biblia nga pag-rosaryo? Nga unsang buot pa sa buta ng rosary na ba tayo mabasa bonsai kaulugan? Sa karaang Biblia, sa bisan nga niya sa King James Version nga Cebuano, din sa Isaiah 35, nagisgot o grusa. Pwede masahan ka niya. Kining karaan nga hulad sa kining King James Version. Cebuano, ang ilang revelation nga bugna. Niya sa 35, no? Nga nagisgot sa saka bulak karosa. And I believe that is referring to Mary, atong mahal nga Birhen. Ingon siya din sa 35, ang kamigawan o mga yuta nagmasadya ug ang kamigawan nagakalipay ug namulak sama sa rusa. So kanang kamadaan kamigawan niya
naman na kanang nauga ang yuta nga way tubig mo nang huwaw lamit kutom nga kamatayon sa mga tanom niya diya na mabot ang pagkasadya diya sa kamingawan magakalipay na mulak sama o rusa marang rusa bulak mara sa awit ni Solomon kapitulo 2 versikulo 2 ang rusa nagkahulugan sa babae. Nga matod pa din diya sa kamingawan nagkalipay, namulap sama sa rusa. Yang rusa nagkahulugan sa babae. Yan sa Lucas 1:18 mingon ang Diyos Amahan ngadto sa anghel. Nga kini mga pulo nga ako ni pero isulti ni sa mong babae si Maria. Ikaw mulitok pero ako ni nga pulong alang kang Maria. So nindot kayong pulong sa Diyos Amahan nga alang kang Maria nga naglitok mo si San Gabriel. Ngayon din karon sa ikaw noong kabulan gisugo sa Diyos ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. Sa usa ka birhen nga kaslunon sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose sa banay ni David. Ug ang ngalan sa birhen mo si Maria. Ug mo ning gilitok sa Dios nga giagi sa baba ni sa anghel nga si Gabriel. Isuot ang anghel o ngadto kaniya mingon, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa taliwalas kababayan nga tanan, o bulahan sa bunga si mong tiyan nga si Jesus. So kini mga pulo nga gikas Diyos Amahan, naghimaya, ha? Ang pulong maghimaya ka Maria, gika na sa Diyos Amahan. Ang nilitok mo si San Gabriel nga si Maria gihimaya, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, kay Ginoo na kanimo, bulahan ka taliwalas kababayan nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus, bugat matahom ug mabugahon, puno sa ikalipay nga mga pulong ang gilitok sa Diyos Amahan ngadto kang Maria. Musanili ta ang ayan nga muhimutang mga pasipala, mga pulong ngangilan ngadto kang Maria. Kay ang Diyos Amahan manindot, mabugat, matulunanong kamaturan iyang gipadayag mahitungod kang Maria. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu eris in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesu Christi. Tiyan mo na, pulong pasamahan, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Niya mitubag na sa ng mahal nga birhen. Niya ng mahal nga birhen, ang nisudlan sa Espiritu Santo, mingon, ang tanang kaliwatan, magtawag ka na kung punahan. Mingon Santa Maria, dili siya nagsulti ito, pero gibupo ang kaalam ngadto sa baba ni Santa Maria ng tanang kaliwatan magtawag ka na kupulahan. So kaliwat man ta ni Jesus, kaliwat man ta sa mahal nga birhen, kay gipanganak man ta ni mahal nga birhen Maria ubo sa sugo ni Jesus dito sa cross, ug gigamit ni Jesus ang authority being God. He did not call Mary nanay mama, kundi woman, behold your son, son, behold your mother. Tanaw niya si San Juan Evangelista nga igagaw, anak, sudungang imong inahan. Babae, sudungang imong anak. Ug niyadtong igayo na si Maria, uman mamatay si Jesus, ito na magpuyo sa balay ni Juan Evangelista, ug si Juan, pag umangkon lugar ni Santa Maria, igagaw ni Jesus. Pinangga kay niyang tawhana tungod kay siya maumuma siyang inahan. Ug nagrepresenta siya nato
nga kita mga anak ni Espirituano ni Maria. Usa Sa panahon ng salamat kayo. Yeah.